Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa balik nga pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagpakisusi sa kahimtang sa mga LGU sa amihan ng Sugbo nga grabing naapektuhan sa linog. Adunay report si Ice Santil Leopoldo nga nanukad sa Bugo City. Ice? Monching, kaganihang nibisita sa Northern Cebu si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Giabi-abi siya sa mga opisyales sa Sugbo, apil na si Governor Pam Baricuatro. Monching, uban sa gobernador, gibisita ni President Bongbong Marcos ang Bayanihan Village sa Barangay Poblacion San Remigio. Ang Bayanihan Village, mga balay kini nga hinimo sa mga modular smart house, kini mao'y kasamtanga nga puy-an sa mga pamilya nga grabihang naapektuhan sa linog. Daghan sa mga pamilya nga anaa karon sa evacuation center nga aduna pay trauma o kahadlok nga mobalik sa ilang mga Pinoy-anan, hinungdan nga gihimo kining mga modular smart house aron hamugaway og dili sila mahadlok nga puyo. Human sa San Remigio, si President Bongbong Marcos gikuyugan sa mga local official uban sa DPWH. Ilang gihimo ang inspeksyon sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. Si President Bongbong Marcos nakadahig sa Cebu Provincial Government uban sa mga national agencies ug mga LGUs ug pribadong sektor nga nagtinabangay alang sa pagbangon sa mga pamilyang apektado sa 6.9 magnitude nga linog. Ang presidente ni pasalig nga dili niya pasagdan ang mga LGU nga grabing naapektuhan sa linog alang sa recovery ug rehabilitation. Monching, nanukadta diri sa Bugo City, balita nga may labot ang Sugbo, kini si Ice Santil Leopoldo, Sugbo News. Governor Pam Baricuatro gibisita ang mga lungsod sa Tabugon ug Bourbon ug gisusi ang kahimtang sa mga istruktura nga naapektuhan sa linog. Si Ria Manila adunay report. Sa lungsod sa Tabugon, personal nga gihatod ni Governor Pam Baricuatro ang cash assistance nga gihatag gikan sa lalawigan sa Misamis Occidental. Nasaksihan sa gobernador ang kahimtang sa mga empleyado sa munisipyo sa Tabugon nga temporaryong nag-opisina sa mga tolda-tolda tungod kay naguba ang ilang munisipyo. Gisaad ni Governor Pam Baricuatro nga aduna ihatod ang Kapitolyo nga Mobile Smart Office Unit nga magamit isip ilang temporary nga opisina aron dili mabalda ang ilang serbisyo. Samtang sa lungsod sa Bourbon, nagpakisusi usab si Governor Pam Baricuatro sa mga istruktura nga nangaguba. Gidasig sa gobernador nga likayan una ang mga building nga kuyaw mahugmak aron pagsiguro sa kaluwasan. Padayon ang Kapitolyo sa pagpanghatag og tabang og suporta ngadto sa mga apektadong lungsod nga naapektuhan sa 6.9 nga linog. Balita nga may labot ang Sugbo, Ria Manila, Sugbo News. Sa mga nangita og trabaho para sa local ug overseas, ugma ng adlaw ang ipahigayon nga local ug overseas job fair sa Kapitolyo. Sa mga mo-apply og trabaho, pagdamo og daghang reserba sa inyong mga resume, biodata og 2x2 pictures. Sa dugang kasayuran ania si Julius Chua, gikan sa Public Employment Services Office sa Kapitolyo. Yes, good morning sa mga atong mga job seekers na gusto mo apply sa atong overseas and local job fair. So ang atong schedule sa overseas, karon ang October 18 Saturday, ang atong local October 19 sa Sunday. So ang atong requirements, ang atong basic requirements nato sa atong overseas, resume or biodata, then college graduate or diploma at POR, o high school diploma. Kung nasa na experience, certificate of employment, kung nasa na passport, mas maayos sa overseas, i-xerox lang ang passport. So sa atong local requirements, sa atong Sunday, the same requirements except passport, no? Like resume or biodata, high school diploma, college TOR, certificate of employment, kung naa. So ang atong qualification, bisag high school graduate, pwede siya mo apply sa overseas 20 above ang overseas. Pag below 20, sa local siya. So, di siya pwede kung below 20 ang sa overseas.
So ang overseas, ang local 18 above ang atong i-required. So ang overseas 20 above. So akong giawhag ang atong mga job seekers na gusto mo apply karong Sabado and Sunday ari sa provincial capital. Itong job fair man, one-stop shop man, so ang atong mga partner nga agency, mga national agency, mga mo serve silang services like SSS, Pag-ibig, PhilHealth, PSA, NBI, and LTO. Mo ari sila mo serve, but dili sila mag-hiring, mo serve silang services ang atong mga national agency. Sa mga apply og trabaho ug mga adlaw magkita-kita ta diri sa Kapitolyo. At tangi ang uban pang mga kasayuran, mga balita dinhi sa Sugbo News page. Sugbo anon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero, maayong gabi.